atong mga lihok bisan sa magamay nga butang importante sa pagdala sa Ginoo sa kalibutan. Maayong adlaw mga igsoon ko diha kang Kristo. Ako si Eric Vincent de la Piña, usa sa mga predicons sa Archdiocese of Cebu. Aniya nausap kita sa atong inadlaw nga palandong, ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsuon, sa atong pagbasa karon gikan ni San Lucas kapitulo 12 bersikulo 35 ngadto sa 38, ang Ginoo nagawhag kanato sa makanunayon nga pag-andam ug pagmatngon. Kini nga mensahe sa pagpangandam konektado sa atong paghinumdom kang San Juan Pablo II, usa ka tawo nga sa tibuok niyang kinabuhi nagpakita sa kanunay nga pagka maandamon sa pag-alagad sa Ginoo ug sa katawhan. Si San Juan Pablo II nagpakita sa dako nga pagkamatinud-anon sa iyang misyon. Ang iyang kinabuhi puno sa pag-alagad, pagdasig ug paghatag inspirasyon sa daghang mga tao. Sama sa mga alagad sa pagbasa, siya nagbantay sa pag-abot sa Ginoo sa iyang kinabuhi ug nag-andam sa iyang kaugalingon ug sa simbahan aron pagtubag sa mga hagit sa panahon. Ang pagbasa naghatag kanato og paglaom nga ang atong pag-andam magpadayon sa pag-alagad sa uban. Si San Juan Pablo II nagdasig kanato sa pagtrabaho uban sa gugma o pagkamatinud-anon. Ang iyang pagbisita sa mga nasud ug ang iyang pag-ampo para sa kalinaw nagpakita nga ang atong mga lihok bisan sa magamay nga butang importante sa pagdala sa Ginoo sa kalibutan. Sa atong paghinumdom kang San Juan Pablo II, atong himong inspirasyon ang iyang balaan nga kinabuhi. Kada adlaw, ato untang andamon ang atong mga kasing-kasing ug ipakita ang gugma sa Ginoo pinaagi sa pag-alagad sa uban. Ang iyang panawagan sa pagkagiusa, kalinaw o pagkamapaubsanon magtudlo unta kanato sa pagtan-aw sa atong kinabuhi nga puno sa katuyuan ug paglaom.